Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Good morning sa inyo tanan. Mao ni si Dr. Kagapi Jr. sa Dr. sa Kahanginan. Good morning day kay Sir Dennis Lasso. Salamat sa pag-introduce. Edward Kagapi Jr. akong pangalan, parehas akong papa kay Junior mangyud ko. Good morning kay Station Manager Roy Johnson, kay former Councilor Ding Ducot na mudagan this coming election, and si Engineer Ronel Mandresa, wala diri, pero na diri si Engineer Julius Luzon sa atong technicians booth. Good morning sa inyo tanan diya sa taga Paminaw. Wala pa mo gikapoy sa kuwang boses. Kay medyo dugay-dugay na po gustorya diri. Nagpulis akong papa kung kinsa tong wala kabalo kay daghan gihapon pangutana sa YouTube o sa text or sa clinic. Ma-shock sila kay wala na day si daddy. Nag-retire na si daddy, buhi pa siya, pero masakiton. Usahay nasa wheelchair, usahay nasa bed lang. Okay, so unsay ang sakit, daghan jang sakit kay ang surgeons high risk na siya sa mga stress na work. Every time mo opera nami minus 1 hour sa mong kinabuhi. So, ingana ginang kinabuhi sa doktor o kinabuhi sa surgeons. Mo nang findings namo. Kaya ang pagka-doktor manggod, aside from dugay mi nag-eskwela, wala po mi tulog. Ang pinaka-most namon tulog is 4 hours straight. Pero maximum na siya. Ang minimum ang minimum usually mga 30 minutes. Lang kay muramig ka ng manok matulog. Kay naman gunay mga tawag sa mga ospital. Siyempre dili gid mi deep sleepers na anad na mi ever since mi nag medical school. Kay siyempre aside from schooling na 7 to 5 or 6 to 5, napagid na siya ay mga additional mag-study pa mi hantod sa alas 3, alas 4 sa buntag. So, ingana gina siya. So, cycle na sa mga medicine. Kung gusto diya mag-medicine, ingana mong kinabuhi. So, ingana mong ginabuhat, pildihon lang mi og herbal. So, pildihon lang mi silingan na madunggan og kadug lang sila dito sa murag ng radyo. Diagnose dayon, hatag daig tambal. Pilihon lang mo among kinabuhi na awat mig mga 20 years og eskwela. Okay, so almost half sa mong life medyo gid eskwela ginatanan kay syempre tao gud ang ginamong ginabantayan, okay? Trabaho na mo tao, okay? So nato yung nangutana unsang number sa secretary. Ang number sa secretary, mag-text mo bago mo mato sa kong clinic, 0995-221-8007. So, balikon lang nako Ang number sa secretary 0995-221-8007. Kung kinsa man tong gusto mag-ato sa kong clinic, anha sa kong clinic, kay pangit man daw na siyang Bisaya na adto, kay Davao maguna siya good. Pero kung isa gitong mato sa clinic, mag-text mo daan kay na ako yung mga operation usahay, wala ko sa clinic, sayang lang yung pamasahe na may uban na gikan og Surigao pa, gikan og Digos, gikan pa og Bukidnon, sang layo pa sa nilang iabot. Okay, ngano niabot sila Davao. Pasalamat ko kay sa ilahang pag-suporta sa akong papa o sa ako okay? So kung kinsa tong mag-text sa Doktor sa Kahanginan, ang number ani is 0991-215-3123. So, sabon lang nako ang number is 0991-215-3123. So, kung kinsa na maputana, mag-hi lang or pa-shout out, pwede man po mo diri. Kay bata man ko, kabulong ko ng shout out. Si daddy mo ko, dili kasabot, medyo tigulang na to siya. Itong una, wala siya kasabot sa ng shout out. Okay, so, ang topic na to karon is libang ug dugo.
pasintabi lang sa kanang kakaon karon, siyempre. Si Sir Julius gani kaon na. Naanad na siya og kanang paminaw sa atog mga ingani ba. Storyang hugaw, storyang dugo. Basta medical man ta karon, ha? Kay live ta karon Wednesday. Okay? So dagan-dagan po ning mga nag-text sa ato diri sa YouTube pod. Dagan po na. So siyempre, unahon sa nato ning YouTube kay mo nag last week pa man ni sila. So gikan diri kay Lydro Gasop 6835 2 weeks ago. Dok, good evening. Akong ulo dok, motokar ang sakit gikan alas 3 padung alas 6 sa buntag. Unsa may angay na akong buhaton na ni dok. Nya pregnant ko tapos nagpa-check up ko ana doktor na daw ko'y migraine. Gilisatahan ko og antibiotic 3 times a day. Dili ba ni makadaot sa baby? Doc, please reply, Doc. Okay, so kani siya, kung migraine man gud ang ano sa imong doktor, dapat dili ni siya antibiotic. Wala siguro gi-explain sa imong doktor na dili kailangan antibiotic ang migraine. Pain reliever naman na siya. Wala man siya infection ana. Unless, grabe gud kayo imong UTI na niabot sa imong lawas, tibok lawas. Pero dili ka makastorya sa YouTube o makatype sa YouTube kung niabot o ingana ang imong sakit. Diretso na ka sa ospital kay wala naman kay panimot ana. Ha? Sepsis ang tawag ana. Pero, pag nag-antibiotic ka 3 times a day, depende na sa antibiotic. Labaw imuang pregnancy is narito sa first trimester. First 3 months, first 4 months sa pagkabuntis nimo. So, kato siya na ay mga tambal na mag-cross sa blood-brain barrier. So, pasabutan na siya barrier, na siya murag shield ang baby dito sa placenta, ang uterus, yung shield. Para dili mo cross dito ang tanan mga hugaw sa baba sa mother. So, naay antibiotics na mo cross ato. Daghan kini sa lista. Naay uban na bantayan na nimo mga katong teratogenics. Sa pasabutan ng teratogenics na ay tambal na maka-deform sa baby nimo. Daghan to siya, dili na ako ma-mention tanan. Pero isa diha ang mga azithromycin o mga cephalosporins. So, bantay mo ana, kay mag-cross na siya sa blood-brain barrier. Apil na to mga macrolides. Bawal to siya sa baby. Kay mag-change mo na siya sa mga DNA. So, kung kinsa man tong nagpataka, lag-inom habang nagabuntis, wala sa inyong OB or sa gynae, undangin na, labaw first trimester ninyo. Kay, daghan yun kayo na. Isa na diha ang magkapangit ang sa baby, ang iyang lungs dili mag-form maayo, iyang kidneys dili mag-form maayo kay kanang ig-on. Okay, na uban na mabuta. So simba ko palayo kung kinsang buntis diya or wala pa kabalo na buntis sila, ayaw mo patakag inom og antibiotic kay daghan kay na siya side effects. Okay, so salamat sa text Lydro Gasop. Lydro ba na? Murag babae mo guni. Lydro siguro ni. Okay, so nadrigikan kay 7908. Murag last week pa ni siya. Gikan kay Cres, 82 years old from Catalunan, Davao City. Good morning, Doc. Mangutana lang ko. Arkok siya ang tambal sa rayuma. O makadaot ba ni siya sa kidney? Salamat. Kani manggong arkok siya, ano lang ni siya, kanang pain reliever lang ni siya. Bali, baba lang niya ang inflammatory reaction sa rayuma. So, dili gid siya tambal sa rayuma per se. Pampawala lang siya sa iyang inflammation. So, sabot ang paggubag ba? Kung sila kag inom ato, mawalang sakit, mawalang paggubag. Pero ang rayuma mismo na cause ato is ang uric acid adto siya dito sa imong joints. Mo to siya ang cause ato. Mao nang dili kasi inuman na. Ang pinaka known gyud na side effect is ulcer. Okay, etoricoxib, arcoxia. Mao na siya ang brand name ana niya.
So kung sikag inom ana, magka-ulcer ka, magsakit imong kuto-kuto, tingala kag hapdos kay imong kuto-kuto. Naay panahon kung diretso-diretso na nimo imnon, mabuslot ang inyohang tungol. Mo na magdali-dali na ang surgeon, mag-opera na kay i-bulkit tong inyong tungol nito, bulkasil. in ano ba, simple terms. Abriyo na dito, bulkito na dito imong buslot na tungol. Bulkit yun na siya, kay testingan mo na siya hangin. Ibutang sa tubig. Kung na yung bula, napanay buslot, so butangan na sa namo og patch. Murag yapog bulkit yun. Okay? So, mura man may ganang, kung ang, mura may tubero, ang mga surgeons. Mura may tubero, tanggalon na mo ang katong pangit na tubo. Ikabit na mo itong old na mga tubo. Okay? So, makadaot man sa kidney o makadaot anang tambal kay moagi na diha ang mga tambal i-filtrate sa kidneys. Pero mauna sa ang imong tungulanig kabuslot kung sige gyud kag inom ani. Okay? So ayo untawon mo sige inom ana. So nadire gikan kay 6774 nagpa-opera ba og prostate dili na ba pwede makasaka og kapayas? Ang kuan ana tubag ana in the first place, pag nanakay prostate, baba na gyud ang imong capabilities na makasaka og kapayas. Okay, so once na na-operation ka ana, ang recovery period nimo na dugay-dugay. Mo tong dugay-dugay pug ka makasaka og kapayas. Depende na sa operation kung grabe ang gigo dito. Labaw nagnay mga ugat didto sa imong groin area. Sa imong pelvis area na igo, appeal sa operation, misking wala siya appeal. Kato, makakosto siya o kanang dili na kusga ng imong tubo. Okay, so, sa pangihi sa imong kinatao. So, pwede na siya na operahan kag prostate, dili na siya motingdog, pwede. Pero ang normal gid ana katong na-opera ang prostate, pwede pa kasaka o kapayas. Pero depende na sa imuhang recovery. Okay? So, salamat 6774 sa pangutana. Doc, inom ko og supplement Omega Fish Oil, Vitamin D3, 1,000 I international units. Evening Primrose Oil, 1,000 milligrams plus Vitamin E, 200 international units. Maayo ba ni Doc? Salamat Doc. Gikan kay user IZ3TL5ZCP-C2P. Sa ano ni siya? Sa YouTube. Naminaw ni siya sa kong papa. Kanima kong Primrose Oil, kung sobrahan ni mo 1,000 international units per day, 1,000 units per day, makakos na siya og bleeding. Okay, so dapat na ninyo ingnon sa inyong surgeons kung nagainom mo ana. Kay isa na siya sa kakos na musakang itlog sa inyong surgeon sa kahadlok. Kay nga nung dili mundang ang dugo dito habang nag-opera siya. So, banday na ninyo kung gainom mo ana, tanaw ninyong mga herbal ninyo diya na siya Primrose Oil. Adto mo sa doktor magpa-opera, ayaw yung tao ninyo tagu-tagua sa inyong doktor kay sa kakuyaw sa doktor ana, mamuti na lang yung naong saka ano dili ni mundang. Okay, so kana siya kung sobrahan po na nimo 1,000 milligrams, pwede po na siya magka seizure or sa tawagan na sa Bisaya basta seizure. Okay, pwede na siya. Pwede po na siya kung nakay schizophrenia or kanang nakay problema sa utok. Kunya naga-take out katong pampaayo, masamot ang schizophrenia. Okay? Kung isang naingana, bantayan ninyo ang Primrose Oil. Ang vitamin D3, usahay magod ang vitamin D3 kung sobraan na nimo, makakuha na siya og malipong. Malipong ang pasyente, na siya magsuka-suka. Pwede po na siya maka-constipation. Mao na siyang daga na kay kag-inom na vitamin D3. Constipated man ka, pansin nimo, mao na siya ang rason ana. So bantayan na ninyo ang vitamin E, pwede po na siya
Pareha atong vitamin D3 na siya pagkalipong. Unya, luyahon ang pasyente kung sobra kadaghan na gyud kayo ha. Ginainom na vitamin E. Mao na siya ang katong sobra sa 1,000 international units. Unya, pagpasubraan pag ginanimo, mapariha na po na sa Primrose na po na siya bleeding tendencies. So, bleed ang inyong gums, ang inyong ilong. Kung sige mo, inom ng vitamin E, na dili siya regulated. So, ayaw mo patakag inom. Again, tanan akong giingon sa inyo, in moderation tanan. Tanan inyong ginakaon, tanan inyong ginainom, tanan inyong ginatake na supplements, dili na siya angay na pasubraan tanan. Mao na ning example na katong giingon ako sa inyo, imbes na walay sakit, mag-inom og tambal para prevention daw kunuhay. Pasubraan man, di nagkasakit. Okay, so mo gyapong storya ha. Nagbayad-bayad lang mo tambal para siyempre no. Gina siya. Okay, so mo to akong warning sa inyo. Kung kinsa man tong namaligya riya og herbal, ingnahin taon inyong mga customer na dili sila mag-inom anag 3 times per day, 2 times per day, or more than once a day. Kay once a day lang yun na siya. Supplement man na siya. Dili man na siya business. Okay? So, ayaw yung tao ninyo i-business ng dialysis. Kay kana akong ginayon sa inyo, sige mag-inom ana, antod, maigo na inyong kidneys, diretso mo sa dialysis. Kabalo mo tagpilang dialysis karon 2,000 per session ang pinakamubo. Mudagan sa 4,000 per session. Unya, pila man na ka-session sa isa ka week. 1 week. Sa 1 week. Kung grabe na gyud ang inyong kidney problems, 3 times a week mo. So imagine, 2 times 2,000, 3 times a week. Nana kay 6,000 a week. Asa mo manguhag kwarta na, bi? Baligya ang inyong yuta. Mao na siya ang ginaingon nato na wa nay mabilin sa mga anak. Kay gibaligya ng yuta, kayutaan, para mag-dialysis. Okay, so mo nang dili ko suko sa herbal, suko ko sa katong nagatulak na mag-inom ng herbal misking dili kailangan. Supplements lang na siya. Okay, unsa pa sa supplements? Alalay lang, alalay, dili na siya tambal, dili pud na siya kanang prevention kung daghanon nimo. Okay? The only reason ngano ka mag-vitamins is para dili ka kung dili ka maayo ang pagkaon sa isa ka sa isa ka tao, kung dili siya able na mukaon, tigulang na kay siya, nasa dito sa bedridden na siya. Kato, kailangan niya vitamins. Or kaning mga sports athlete, kaning athletes man good, grabe gid kay na ilang performance ana. Kuruton gid nila ang ilang reserve sa lawas, mo nang kailangan nimo mag vitamins. Unless grabe na gid imong trabaho kanang grabe na kay ka, more than 8 hours a day na ka magtrabaho nya wa kay kaunay. Kana siya labaw nagdili ka mo gawas sa isa ka lugar, naalang ka dito sa kulob. Dito na ka mag-take og vitamin E og vitamin D. Okay? So kato mga ingat to. Kuan gyud mo, manginom gyud ka to. Pero katong kung healthy gyud ka na isa ka individual unya prevention lang imo, pwede once a day, not more than once a day. Okay? Labaw na ka ng mga oils. Ika ng mga oils manggo, dili man sa readily absorbed by the body. Mo ganing ginatawag nato na vitamins na water soluble o water insoluble. Matong ginaingon nato na kailangan ba siya imong body na i-process pa. Dili siya diretso i-absorb. So, imagine, unsa man ang oil, di ba dili mo na matunaw sa tubig? Kay hydrophobic man na siya. So, inom ka tong oil, edi mag-diarrhea, gid ang gawas. Ha? Diarrhea ang gawas. Okay, so nagyaw-yaw na sad ko. Nawala na ko ang libang ug dugo na topic. Nagabot na lang tag 15 minutes, nagsigaw-yaw si Dr. Kagapi Jr. So, balik ta dito sa akong topic, na direlate na tong topic diri. So, di ka nito magdaghan akong text, akong mangod siguro. Pasalamat ko sa kuwang mangod na si Lady Margaret, mo na siyang professor sa Ateneo.
Intaon kaning retype diri sa mga text ninyo. Ako ng professor na manghud diya sa Ateneo. Siya nag-retype ani diri sa ato amuang mga sa inyo mga text. Okay, pasalamat ko sa iya ha. Sugod ta sa libang og dugo. Unsa pagkabalo, dugo ang gilibang. Okay, so naman gud na siya cause or sanhi sa paglibang dugo. Okay? Ang kilala ko ni istoryahon sa inyo kay ang first mga good fresh blood, ang second kay katong blood nagi digest sa lawas. Okay, gi-process sa lawas. So kung fresh blood ang dugo, fresh blood ang mugawas sa inyong hugaw, pasabot ana, dool lang na dito sa gawasanan or kusog kayo ang pagdugo. Sa kakusog niya, mubaba na ang imong BP, number 1, maluya na ang pasyente, or mubaba ang hemoglobin. Nga na kakusog. Kay fresh blood siya na dito sa taas. So, kung nga na gani siya, pag tanaw ninyo fresh blood siya, unsa ninyo, i-assess yung sarili ninyo. Nagluya ba ko? Number 1. Nagbaba ba kung BP or nalipong ko? Number 2. Luya ba akong lawas? Number 3. Or, naba ko yung mga samad diri sa lubot tupit? Number 4. Kung nga na, i-assess yung sarili kung asa gikan tong dugo. Kung nagluya gid mo, dagan din mo hospital. Kaya nga na, gani, labaw na ay ulcer. Isa man na karason na nagableed ang ulcer dito sa sulod, paspas kayo na yung bleeding, na fresh ang yung blood. Okay? So, kutay nga to. Dagan din mo sa hospital. Pero kung gikan dito sa inyong lubot mismo, doon lang dito. Unya, pag pahid ninyo sa inyong tissue paper or pagtanaw ninyo sa inyong inodoro or sa toilet, fresh blood siya, ato mo sa clinic, patanaw mo, okay? Sa doktor, dili sa hospital. Kaya ang hospital manggod, medyo mahal gina siya, mapamahal gid mo. So, kung nga to gani, at agi mo sa clinic, pwede mangguna siya, anal fissure, number 1. And number 2, hemorrhoids. Number 3, naa siya dito'y anal fistula. Pwede na siya. Naghubag siya, unya naa siya pagdugo dito. So, kung isipon nimo, kung dili gud ka expert sa mga ngana, mas gwapo na moadogin mo sa doktor. Okay? Kaya ang doktor naman mismo mag-assess sa inyong history, mag-istorya mo dito sa doktor. Tanaw niya kung basig mao nimong problema. Di nimo kailangan og hospital, kailangan nimo tambal. So mo na yang buhaton. Okay? So pero kung kailangan nimo hospital, mo yun man na siya. Mo na siya ang advantage sa doktor kaysa magbasa-basa lang mo sa YouTube, sa internet. Kaya nga pag tanaw ninyo dito sa internet, diretso mo na siya cancer. O, edi maghilak-hilak na kaniya. Hilak-hilak ka. Kanya, magbabay na kasi mong mga relatives ito. Bye-bye. Kaya hapit ako mamatay. Cancer din ni. Gingon sa Google. O, pag gumana to day, dili day. Almoranas lang dito. O di, nangimo kang katawanan. So, mo lang, gwapo ang doktor yun mismo ang mutanaw. Okay? So, kung sa'y pasabot, if naay dugo sa tae, ang pinaka-common din ana, kung tae mismo ang naidugo, anal fissure gina siya. Unsa pasabot na, sa sobra nimo ka constipation, na samad ang imuhang agihanan sa tae. Okay? Sa hugaw. Pag nasamad to siya, fresh blood man na siya, white blood. Labaw nagnay-apil sakit. So, anal fissure na siya. Unsang tambala na? Pag mild lang siya, magtaas lang ka sa imong fiber sa imong diet. Mutaas lang ka sa imong tubig sa diet. Tagahan imong milk. Avoid ka sa katong mga karne. Avoid lang. Dili siya
Moderate lang, dili siya bawal gyud tanan. Daganon nimong tubig sa imong ano. Okay? So gamayan lang nimong kanon. So mao man na siya maka-compact dito sa imong hugaw. Unang gahi ang imong hugaw, okay? So dagan na pasabot. Isa pa ang pasabot ana kay katong giingon nato na kahadlokan nato kung naidugo ang hugaw mismo. Labaw nag ang hugaw is ni gamay. Mura siya kanding, gikan siya og dako. Unya pila ka months, mura siya kanding. Namayat na isa ka pasyente. Ni dako ng tiyan. Na history of cancer sa imuhang pamilya. Kato siya, muingon na gyud siya, cancer na gyud na, muingon ng doktor, na basig cancer ni siya. Mao na siya ang kailangan siya tan-awon sa doktor. Okay? Unsay buhaton if naay dugo sa libang? Pag naay dugo, unsang buhaton nimo? Number 1, wala na kay imnon ana. Dili man na siya tambalan nimo para mawalang dugo. Ato kada instruktor, kitanahan to siya unsang sanhi ato yang pagkadugo. So, pwede manggod nakatong anal fissure lang, muingon na siya sa imo daan sa imo og kanang ingon na siya daan sa imo og kanang adto dayon ka sa ingani, pabuhat dayon kag CT scan or pa colonoscopy dayon ka or kung unsa manghatag din siya og kanang mga tambal na para dili mo dugo, okay? So ano na niyang diet nimo, i-modify niya nimo, okay? So unsang tambal ana? Ang pinaka common gyud ana na tambal para mawala ang sakit is Facto ointment. So ibutang na nimo ang ointment dito sa imong lubot para mawala ang sakit. Pwede pod katong sa hemorrhoids, kay katong anal fissure mo tong gisi sa lubot, di ba? Katong hemorrhoids, katong unsa tawag ni? Kaning varicose sa lubot man na siya, ang hemorrhoids, varicose na sa lubot. So habang nagadugo pa na siya, butahan nimo siya kanang pain reliever o katong Daflon. Mao na siyang pampakuyos sa imong kuan sa imong lubot, sa imong hemorrhoids. Okay? So mao na mga tambal ana. So dili ka dapat magtambal nag imo-imo lang kay kung sobraan na nimo or kulang makalipong na siya. Okay, unsa ang paglikay sa paglibang sa dugo? Paglikay ni mga na, ang pinakakuan gyud na is high fiber diet. So prevention man na siya sa mga tanan na may sakit sa lubot. Okay, prevention na. Unsa man ang high fiber diet? Kanang daghan kay gulay sa pagkaon. Labaw nagsugod kag mga 30 and above, 30 and below. Bata pa ka, nag-insi kag kaon og gulay. Pag sige nimo kaon og gulay, mag-ano man na siya, prevention man na siya, known man na siya na prevention sa cancer. Okay? Known prevention sa cancer ng sikaw og gulay. Find out sa American colorectal na group or sa organization na pag magsikag kaon og gulay, prevention na siya sa colorectal cancer. So, kung sikag kaon og animal fat or animal na based foods or karne, mao na siya maka-high risk. Labaw na red meats, maka-high risk for cancer sa colon. So, kung kinsa man tong naminaw, mas maay pag mugsimog ka og gulay. Okay? So, kana siya, prevention po na siya na imuang hugaw, mo tubol siya, mo gahi. Pagbuta na yung gulay nimo ana, mahumok man na siya. Medyo weird ang pagka, explain ana. Pero, kung imagine nyo nimo, ang kana magong rice, or kanang sige kag karni, makumpak mo guna siya sa sulod sa imong tinai. So, mura na siya kanang simento. Mura na siya simento. Kung sige nimo siya, sikag kaon na simento na siya. So, di ba, kumpak? Pagsulod ana sa agihanan sa tayo nimo, magsige ka samad-samad, magsige ka lisod ang pagbawas, o maglisod siya gawas. Mao na siyang high risk for colorectal cancer. Kay naman na siya, kung dugay maggawas dito ang hugaw,
labaw na katong meat-based na siya, mag-cause na siya og katong reaction sa imong intestine. Okay? So, ang ano man gud ang gulay, tanawon isipon nimo, gahi man ang gulay, dok. Ngano mas makakuan man siya og kanang mayngana, makahumok og hugaw. Kay kaning gulay man gud, isipon nimo, mura na siya haloblak. Unsa man ang haloblak, di ba na siya murag buslot dito sa tunga. O nga nagyab ang gulay, cellulose ba? Cellulose ang iyang structure. Murag yapon siya naay buslot sa tunga. So ang pressure sa imong agyanan sa imong hugaw or sa imong colon, mas lesser ang pressure kaysa katong gikumpak na simento, di ba? Kung ang katong sikag kaon og rice ug ang imong meat, mura siya simento, di ba? Kumpak kayo, wala gyud siya agihanan sa hangin, wala siya agihanan sa mga other butang. Pero katong gulay, hollow block to siya. Nay mo agihanan ng hangin, pwede mo agi ang hangin, pwede mo agi ang pressure. Mo to siya ang rason ngano ang gulay much better than the meat. Pero kailangan gyapon natog meat sa lawas, ha? Kay mo na siyang building block sa tuwang protein man. Okay? So mo gyapon ang ginayon sa inyo in moderation. Dili kay wala, ingon ni doktor ang meat maka-cancer. Dili na sila mukaon og cancer. Dili na sila mukaon og meat. Dili pwede kay maluya man pud ang tao. Okay? So dili gina mo ginabawalan na siya. Okay? So in moderation gyud tanan. So, medyo libog-libog na ko diri kay nag-ingon diri akong sister, nabutangin daw interaction akong storya. So, ginabutangan ako interaction pero lisod baya kung kay kastorya diri, mura kag storya sa imong sarili. Okay, so sa karon man gud, dagan na naga-text diri. So, tubago nato na pagbalik nato sa atuang doktor sa kahanginan, mag-break lang sa ta, ha? Doktor sa kahanginan. Good morning sa inyo tanan. Balik sa ta diri sa Doktor sa Kahanginan. Ang number namo 0991-215-3123. Sabon lang nako, ha? Ang number namo sa Doktor sa Kahanginan kay 0991-215-3123. So, kung kitsa man tong nangutana, ang amuhang clinic schedule is 7 to 12 noon, Monday to Saturday. Kung asa kong clinic na sa UM Multitest, Bangoy Street, Davao City, Suite 21 ang pangalan sa room. Bali, text mo sa akong sekretary. Ang number sa akong sekretary is 0995-221-8007. So, sabon ako, ang number sa akong sekretary is 0995-221-8007. Kung kisa man tong mangutan na mag-text ako ang sekretary kung mag-clinic pa ko o dili. Sabon ako ang clinic na ko 7 to 12 noon. Half day na siya tanan. Monday to Saturday. Na ako Saturday. Kaya kailangan ako kwarta. Okay, sa karon. So, mo nang way pahulay. Ganina manggod ako ang topic kung malibang og dugo. So, ang pinaka-common, ako i-summarize lang, anal fissure, hemorrhoids, naay bukol tusulod sa colon, pwede po colon polyp ang tawag niya, napod siya dito sa taas, sa imo ang kung massive bleeding na gud siya, na siya ay peptic ulcer sa imong tungol, kung grabe na gud ang bleeding. Ang pinaka-hadlok diha, ang katong colon cancer. Labaw na, kung kitsang naay mga napansin na namayat. Number 1. Number 2, ang ilang hugaw nagagamay. Ibis na dagko before, karon for the pila ka months, mura na siya kanding or mura na siya kanang payat kayo. Unya, usahay mo dako ang tiyan. Dako ang tiyan. Unya, mag-weight loss ka og 6 kilograms in 6 months. So, yan nakapaspas ang weight loss. Kanang na, patanaw tayo mo sa doktor, kay most probable na, cancer na siya sa colon. Okay, kung kitsa tong naminaw, pag ingana gani akong giingon,
cancer na sa colon, mo nang dili na mo mag-inom og herbal kay dili mo maayo ana. Okay, so diretso mo sa doktor kay opera na siya. Walay tambal na makaayo ana unless chemotherapy, pero ang chemotherapy o radiotherapy na ginaingon supplement na siya sa surgery. Tanggalon gyud bukol mismo ang cause ato. So dili gyud na siya wala gitambal ana. Okay? So kung isa man tong na nakaunsa diri na feel nila na ingana ang ilang sakit, labaw ang ilang pamilya na ay history ana. Ang ilang first degree relative, ang ilang father o ilang mother side, or ang relative sa ilang father o mother. For example, nagka-cancer ang ilang father og 50 years old. Dapat magpa-check up na siya sa doktor og 40 years old na siya. 40 years old pa lang. So, the earlier, the better. Minus 10 years ginadayon. Kung unsa man tong sakit sa imong relative, kung unsang cancer klase, unsang age niya, like 50 years old siya nagka-cancer sa colon, or naoperahan sa cancer sa colon, 40 years old, ato dahil mo sa doktor. Labaw nag-surgeon. Kay tanaan ginatanan imong lawas about sa cancer. So, dagan din na siya mga buhaton. Isa diya ang colonoscopy, isa diya ang CT scan. Okay? So, dagan gina siya. Napod siya fit test. Mauna siya ang ginayon nato og fecal immunochemical test. Mauna siyang bag-o. Ang karaan manggod kay fecal occult blood test. Unsang difference nilang duha? Ang fit test kay misking gamay lang na dugo, makita anday niya. Ug dili siya dependent sa gikaon sa isa ka tawo. Labaw katong gikaon sa isa ka tawo, medyo taas ang iyang meat, mag-false positive man to sa fecal occult blood test. So katong fit test manggod, kung 50 years old ka na and above, mag-fit test ka na. Okay? Kung sa pamilya na ay cancer, pag 40 years old pa lang, mag-fit test ka na. Every year na siya, yearly na siya. Isa na siya ka-detection na naay nagadugo sa imuhang hugaw. Maski na, dili makitaan. Okay? So, kaya nga na, fit test dahil. Kung wala mo kailangan, fecal occult blood test ang katungkaraan. Pwede po to siya, pero dili kay siya nga na ka-sensitive. Pero same lang good sila na fecal occult blood test o fit test. Okay, so ang fit test bago lang good, dagan man gud ang mga sa medicine tanawa last year. Ang pinakauso fecal occult blood test na siya. Karon na siya fit test. O di pas kayong changes sa medicine, okay? So bago na to ni mga mga nag-text ato gikan from 7908 from Cres, 83 years old. Good morning, Doc. Ngutana lang ko, unsay maayong tambal sa rheuma. Ang tambal gyud na sa rheuma is, kung taas kay mong uric acid, febuxostat na siya. Bali, mao na siya ang pampagamay sa imong uric acid sa lawas. Imno na nimo siya once a day para mababa ang imong uric acid sa lawas. Unya, at least napod siya murag ka ng cardioprotective siya ba? Nasa sa imong heart. So, diabetes pod. Okay, so, kaning pod, pain relievers, dili mo sige inumani kay makabuslot ni siya o kanang tungol. Okay, so, ang kuan ani niya, kung nakadug na mo ani, is colchicine. Bali, ang initial ang kuan sa colchicine, ang iyang purpose is for cancer unta na siya. Unya karon na discovery man nila na makababa man din na siya katong reaction sa imong lawas. Ang problema mo ng colchicine manggod, pasubraan na nimo, kalibanga pud imong agi ana. So dili gina siya actually kung nagi kay sakit, kung makaanggat sa makaya, paracetamol. Kung di na gid makaya, dito na ka sa mga colchicine o katong mga NSAIDs na ginaingon. So, nahin taon nagainom diya mga steroids, ang ambot lang aning mga pharmacy kay mo kuan man, mo suggest, ayo mo deny kay naay
suggest ani sa pharmacy na manghatag og betamethasone or dexamethasone. Ayaw yung taon mag-inuman na kay steroids ba na. Kanang steroids na mawala lagi na inyong rayuma. Pero, igo po din yung mga kidneys, ana, o inyong mga tanan, organ sa lawas. Labaw na kaning liver o kidneys. O, tako kayong kuan ana, reaction sa inyong lawas ana, magbo-follow up mo, basta dagan kayo mga steroids problem, mag-Cushingoids mo na syndrome. So, ayaw gid mo yung tao inom na over the counter lang kay natoy mga pharmacy gid na makalingo-lingo gid ka ba. Kay mga hatag og steroids para lagi daw sa rayuma. Wa sila kabalo na steroids na unya ngano mo nag-graduate og pharmacist. Okay? So, mo ganing kailangan ng prescription kanang may ngana na drugs ha. So, ayon taon mo. Salamat sa pag-text, Mr. Cress. Mr. Cressman. So, nadari from 9695, babae, 72 years old. Good morning, Doc Kagape Jr. Unsay buhaton kung taas ang bad cholesterol? Daghan salamat. Daghan salamat po, ma'am. 9695. Kung taas ay mo ang bad cholesterol, ang pinaka diet modification gyud nimo, likay gyud ka og mga oily foods o katong mga meat na high in fat. Kanay nga na, makataas gina siya bad cholesterol. Labaw na katong siga ka ng pinirito god imong kinaon. Unya, mo ano pog ka, mo palayo pog ka ng mga naay partially dehydrogenated fat na kuan sa mga creamers, coffee creamers, sa mga dilata. Kana siya, kuan man na siya, kanang makataas man na siya bad cholesterol. Okay, so palayo mo ng mga dilata, isa po na siya. Kanang mga suriso, pwede po na siya na makakos ana, mga hotdog. Okay, so kung katong diet modification, himon sa ninyo to. Kung dili na gyud siya matabang, dito na mo sa mga statins at orvastatin ang isa. Kana siya, i-take na nimo for siguro mga 6 months and above kay cardioprotective daw na siya o makakos kuan po na sa imong diabetes, maka-lower po sa imong mga uric imong cholesterol. Okay, so katong mga statins usahay dili na kay may naga prescription na sa kong papa kay inabawasan yun na mo ang mong tambal sa pasyente. Kay tanan tambal muagi mo gina sa kidneys unya magubain yung kidneys ana kung sige mag-inom ana. Kung medyo dagan-dagan yung tambal pa lang busog na. Wala pa mo nag-breakfast. Edi bawasan gyud yung tambal ha. So mo nang dili kay mi naga diet modification lang mi. Mo tong ikasabaan ko sa akong cardiologist. Siya na ay boy love ni ako ang kaya akong pasyente man ko niya na mo sa daw sa akong doktor sa akong pasyente niya daw sa kuha. Ano siya na, Dok, dagan kanya kong tambal ba? Pwede, bawasan ni, kaya mag-iatag mo ni sa akong cardiologist. Good. Kita na ako, anak ko na, di naman siya mo kailangan yung mga statins. Sir, kay baba naman yung statin. So, gitanggal na ako. Niyad man siya dito sa, ibalik man siya dito sa check-up sa iyang cardio. Gitextan ko sa cardio, please lang, ayaw git, kambyo niya akong tambal. Gisapanin nung ko tungod atong akong pasyente. So, ayun taon mo kaingon na ako nagtanggal ato pero ginatanggal yun na muna kay at least kung kaya pa sa pasyente na dili niya kailangan to, di na mo ginahatag mo na mo ang mantra ni daddy. Pero kung di na gid kaya nga nagikataas sa iyang bad cholesterol, mahatag man sad miya na eh. Kamalo man mga hatag ana. Mo nang ikasaba na hinon ko sa akong cardiologist. Okay, so ano ko na, ay sorry, ingin mo kung pasyente na gusto niya bawasan. Di bawasan ako tong dili kay na kailangan. Okay, so sunod kung magpakampi mo kuan ayo isaba sa lain doktor kay basig kasabaan sa ko. Okay, surgeon ba ako ha? Surgeon, dili ko cardiologist. Okay, so nadiri gikan sa 5771, lalaki, 63 years old from Tagum. Uy, good morning mga taga Tagum diyan, nagapaminaw sa
doktor sa kahanginan. Pasalamat ko sa inyo kay isa pod mo sa mga nagapaminaw ever since akong papa pa. So tinuod ba makadaot ng si tumarog Desilon 40? Nagtumargod ko ani para sa kong arthritis 2 times a day, dok. Mauna ni siya ron. Desilon 40, mauna siya ang dexamethasone, mauna siyang steroids. Sir, steroids na. Isa naghatag si mana. Unsa may over-the-counter tambal sa akong psoriasis. Unsa may maayong klaseng ointment para sa katol-katol sa panit. So, sir, kaning Desilon 40, ginatumar ni mo ni para sa imong arthritis, dili ni para sa imong psoriasis. Kaning Desilon 40 manggod is a corticosteroids. Steroid ni siya. So, unsa man yung effect ani niya, makabawa lagi ni siya immune system nimo. Igo po na imong kidneys o imong liver. So, kung sikag inuman ni 2 times a day pagyud, dili po nimo ni angay undangon dayon. Kay magka-crisis ka sa imong lawas ani. Steroid ang metabolism, ang problem ni ani. Kay nga no, gimo nimo ni siyang maintenance. Kung kinsa man naghatag sa imo ani, unta kuhaon sa ni Lord para sa arthritis. Kay kani siya, delikado ni siya, magka-cusingoids ka ani, daghan problema ni sa imong lawas. Igo gid ka ani sa imong kidneys, kadugayan, magka-dialysis ka ani. So, kung para sa arthritis ning Desilon 40 nimo, undangin tao na, pero dili dayon-dayon. Tapering ang tawag ana. So, kung dugay na kasi inuman ning Desilon 40, more than 2 weeks na ka, adto sa inyong doktor, kay i-taper ang Desilon 40. Sa taper, kung taper, yung tao rin, sa may taper, ibaba sa hinay-hinay. Hinahinayon siya withdraw sa imong system. Para mo balik ang steroids formation sa imong lawas. Kaya every time ka mo inom og Desilon 40, taas man siya sa imong lawas, no? Dili na mo function imong lawas og katong production sa steroids nimo. So mo na ni siya ang problema ni ron. Kung kisa naghatag sa imong Desilon 40 para sa imong arthritis, unta kuhaon sa ni Lord. Okay? So wa ko nagbinuang. Tinuod gyud to. Dili gina siya pwede pang arthritis lang. Okay? Ako nang makasuya, bago lang ko ng storya. Pero, sir, wala ko nang suko sa imo, sir. Kinigin lang ko sa imo na bawal na siya. Imnon, sa imong age, sa 63 years old, tagayog 70 years old, igo ka na sa kidneys. Kung sige na nimo everyday yun, ha? So, unsang tambal sa arthritis, katong gingon ako ganina sa inyo. Katong imuhang febuxostat, pwede po siya allopurinol. Dili nimo sila imnon kung atake ka sa arthritis kay magsamot og sakit. Ang imong imnon ang katong colchicine na makadiarrhea kung pasubraon or katong mga NSAIDs, katong mga mefenamic acid, katong mga celecoxib, mga etoricoxib, katong mga arcoxia, mo man na siya. Kato siya, imnon lang nimo as needed lang, pero dili pasubraon og 5 days straight kay ngano makabuslod og tinae. Okay, so dagano. Paracetamol ang pinaka-safest pero na mild NSAID na siya. Mild na siya na form of pain reliever. So, kung nabungol na mo isi paminaw sa ko na si ingon na sa doktor tanan tambal na ay side effect na manggid na tananin taon mo ganing doktor mi kay kabalo mi unsa ang effect og side effect. Dili mi magpataka og paminaw unya magpataka og inom. Kabalo mi unsang effect ana kung pasubraan, kung unsang effect ana kung kulang. So labaw na aning nag-inom og Desilon 40, sir, ayaw na undangin na siya or kung dugay na kag-inom ani more than a week, balik mo sa doktor ninyo or adto mo sa inyong doktor kay kana siya one good ka, go good ka na. Okay, so unsa may over-the-counter tambal sa skin psoriasis. Ang skin psoriasis manggod, steroids na siya. Ang mas gwapo gid ana ang rheumatologist ang magkuan sa inyo. Rheuma or derma. Kailangan man ng specialty. Mura man nagkanang kuntay ang surgeon, ang specialty sa surgeon, which is ako,
is operation gyud na siya, mga cancer, mo nang specialty sa surgeon, cancers o kana mga cyst o mga bukol-bukol lang, fibroadenoma, katong lipoma, mga cancer o katong mga bukol, mo na among specialty. Pero kami manggod, well-rounded man gud mi, kaning mga nag-eskwela sa medyo UST, UP, kaning DMSF, maayo po ni sila. Kung wala na ako na-mention inyong medical school, pasensyay lang ko, kay nakalimot ko, pero ako na yung nadili maayo yung medical school. Well-rounded man gud na doctors mi, kabalo mi, mag-treat o katong mga general na sakit. Kaning mga psoriasis man gud, medyo specialized na gyud na sa sakit. Lawaw na kanang grabe na gyud ang inyong psoriasis sa lawas. Ikana siya daghan na gyud mga tambal ninyo ana. Napanay mga uban maintenance medication na uban na ay ibutang sa panit na steroids. Ang isa ana Dapsone. Pero ayaw mo kuan ana kay self-medicate ana kay kung masamot na siya, pwede mo guna siya ma-systemic. Sa pasabutan ng systemic, maigo tanan lawas ninyo ani. Okay, so unsang klaseng ointment para mawala ang katulkal sa panit? Ang pinaka-common yun ana katong steroids ointment. So mga Dapsone, ay lang yung taon mo ginom ato, corticosteroids to siya, ayaw to ninyo patakag pahid na ano ha. So kung katol-katol yung panit, mas gwapo pa mo inom mo katong levocetirizine para mawala ang katol. Medyo dili siya maka sa psoriasis yun mismo ang problem, pero at least ma-alivio siya. Pwede po ka mag-lotion. Butahan mo lotion imong lawas para dili lang sa mag-dry. Okay, ang isa diya ka good na lotion is Cetaphil. Wala mo ko sige bayaran sa Cetaphil, pero over the years man good ako ang napansin sabon na Cetaphil or Cetaphil na lotion. Medyo mild gid siya na dili siya maka cause of allergens. Okay, so kisa man tong mga ahente dyan sa Cetaphil, hello, ako si Dr. Kagape, nagstorya-storya na ako sa Cetaphil diri sa radyo, libre. Okay, so thank you, sir. Lalaki from 63 years old from Tagum. Salamat sa pag-text, sir. Wala ko nasuko nimo. Pero unta, naminaw ka sa kung giingon na undangin ng Desilon Forte. Kung kitsa man tong nagainom po diya tanan na kay ako ang nakaano po akong driver ana dati. Yan na siya na, Dok, nawala lagi kong rayuma ng Desilon. Ikaw na, inom ka na yung taon. Di ba, tanawa na after pila ka months. Igo, gini mong kinis ana ba? Kanya mo bilog imong naong. Okay, so, ayaw to yun na. Kung na may pharmacy na kuan hatag sa inyo ana without prescription, pwede isumbong na ninyo sa DOH para tanggalon ng klaseng pharmacist na. Walay prescription ng hatag og dexamethasone. Okay? So, kanina, gikan kay 5994, lalaki, 55 years old, from Tagum. Kaning atorvastatin, para ba ni pahili sa kolesterol? Yes, pampakuha na siya sa bad cholesterol. Statins na siya. Bali, imno na nimo siya once a day. I-check na nimo after 6 months kung nahagyapon kay sa tawag gani, kung taas po nimong kolesterol, tapos cardioprotective po na siya, sa pasabot na siya murag effect na maka-good sa imong heart. Okay, so, kana man good siya, kung normal lang imong kolesterol, dili kay siya recommended nako na mo inom ka ana. Kung i-control lang nimo imong kolesterol, mag-diet modification na lang ka. Okay, kay kanimong statins mong good, medyo siyempre business mangyapon ng medyo mahal gyud na siya. Okay, so kung wala kay sakit, ayaw inom mong tambal. Okay, kung walay problema sa imong lawas, ayaw inom mong tambal. Kaon lang tarong. Okay, so moderation lang tanan ha. So nadiri gikan kay 9163. Dok, akong anak 3 years old babae na siya ubog sipon. Kalit lang good nawad-an og gana sa rice. Dili gid mukaon bisan unsaon 1 week na, pero mukaon og biskwit ug uban pang kaunon. Unsay maayo ni Dok? Kung 1 week na siya ma'am na way kaunay, unya ang iyang biskwit lang, ang iyang sipon dugay na siguro sagkay ni more than 1 week.
kailangan nimo siya tambalan sa imong sipon. Kay kanimang kung atong ilong, ato ang sense of smell, makakuan man na sa gana sa kaon. Tisingi na gud ninyo magnamoy sipon unya di nimo masimutan ng pagkaon, di ba? Murag lahi man ang umigana. Nga nagyapon na sa imong bata na 3 years old, pero bantayin ninyo yung anak na 3 years old, ha? Kay dili man silang mingon na, mama, luyan ako. Dehydrated na din siya kay way kaunay. Way inumay. Malnutrition na siya. So pag nga na gani, diretso na mo sa pediatrician. Okay? Kung biscuit lang siya, dili man na siya maayo na kay kulang man siya sa protein. Okay? Ang biscuit is carbohydrate man na siya, ha? Og sugar. Labaw nagtaas og sugar, mas cause man na siya og dehydration sa lawas. So, ang maayo ginana adto mo sa pediatrician ninyo, tagaan siya og tambal sa sipon. Kung dili mo ka-afford sa pediatrician na private, naman tay public. Manghatag man na sila misking unsa para sa sipon. At least mawala lang to. Unya ma-assess man na sila. Pag tanaw sa 3 years old nimo na medyo ang mata niya naglubog na, dry na ang skin, dry na ang baba, may na sila pa-admit na ni siya o mag-dextrose na. Pero simba ko palayo, ma'am. Kay murag nag-text pa man kadiri, murag okay pa man yung anak. Pero ayon taon, kulat ta na maabot sa dili okay. Okay? Kay dili ta ganahan na maminaw na kita na ko ani na sitwasyon na nag-diarrhea ang anak, 3 days na, ang baby. 3 days na siya, wala gyapon gikuan sa mama kay magdede man daw og condensed milk. Unsa man ning condensed milk? Dili mo na siya milk yun siya. Dili mo na siya kay gikan man na siya sa lubi. Coconut man na yung tao na gibutag sugar. So naba na siya yung nutrition ng coconut? Wala. Wala na siya nutrition. Nimo ang katong milk na fat man to with cholesterol, with other proteins, vitamins. Ibutahan nimo condensed milk na lubi lang man na siya o gikuan, coconut water lang na siya o gata na gibutangan og sugar. So, kung nga na namatay ang taon tong bata, okay? So, wala na dala. Dehydrate, malnutrition. So, ma'am, kung nga ni 1 week na siya problema, ato na mo dito sa pediatrician. Okay? Kung kakaon man siya na ay meat, na itlog, mas gwapo siya, gulay, ilugaw ninyo. Butahan ninyo mga karni na bits, manok. Kung dili mo ka-afford og manok, itlog. Tayo nyo itlog. At least na ato siya protein. Okay? So, alagaan ninyo yung bata, hindi mo na siya kaingon ng luya na siya mama. Okay? So, nadirigikan kay 9944, ang last number. Dok, akong hemoglobin, 111, hematocrit, 0.32. Unsa na ako mabalik para sa normal? Kaning 111 nimo na hemoglobin, normal na siya. Sa hematocrit nimo medyo normal man na siya. Medyo taas gamay pero okay pa man na siya. So unsa ang pagbalik sa normal? Ngano kaninyo na murag ni baba? Nga ba kay dugo sa imong parte sa imong lawas, nagasakit imong tiyan, o naluya ka? Kung ingani gani, ang pinaka-common kinaanin niya is nakay-bleeding. So, kato siya, tanawang yun ang source sa imong bleeding. Pwede ka na ulcer, pwede ka na katong sa imong tinay, na tumor dito, simba ko palayo. Pwede po, wala kay diet, malnutrition. Kulang ka sa karne. So, kanang karne manggod, isa po na siya makasaka sa imong hemoglobin. Isa po diyang iron, source of iron man na siya. So, iron supplements, makataas na siya sa imong hemoglobin. Pero 111 is normal po. So, sa karon dili siya normal actually, baba siya. Pero, dili siya kailangan og blood transfusion. So, ngano ni baba ang imong hemoglobin, kailangan siya imbestigahan. Pwede man good na nakakay problem sa imuhang kidneys. Kung nga ni, either acute kidney problem, pa-check up day ka sa imong doktor, ha? So, dagan sa imong doktor, 9944. So, 0309, 69 years old na babae. Good morning, ma'am.
Good morning, Doc. Unsay tambal sa taas og UTI? Taas ni UTI. Salamat. So, ang tambal ani kay nag-UTI man ka, unsa kabalo nimo na nag-UTI ka? Urinary tract infection. Antibiotic na siya. Okay? So, adto mo dito sa doktor, kay tagaan mo gatong antibiotic na para sa imong urinary tract. Kung kitsa man tong na minaw, dili ko magstorya sa inyo kay secret, kay basig mag-over the counter mo, dili pwede ha. So, 69 years old babae, ma'am. Kung taas imong UTI, una, ang imong first aid na, inom kag daghang tubig, pero dili kasing daghan na 3 liters in 1 hour, ayaw in town, mamatay mo ato. So, kung namoy UTI, adto mo sa doktor ninyo, ha? So, check up ninyo. So, sa karon nakapos na ta sa oras. Next Wednesday na punta, kay dagan na nag-text karon, na late mo text ma'am o sir. Next time na lang sad ta mag live next Wednesday na pod. Kung kinsa man tong gusto sa replay na ata sa YouTube, ha. I-search lang niyo Dr. sa Kanginan Edward Kagape. So mo ni si Dr. sa Kanginan Edward Kagape Jr. Good morning sa inyo tanan.